Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Mana sa kanimo. Nga igsuon, padayon natong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan nga nining atong paghandom sa mahal nga Birhen Maria. Iya unta tang tabangan nga makabot ang panagsabot-sabot tali sa mga nasod nga nag-away karon. Naggubat ang ato sang mga benefactors and donors, padayon untang hatagan sa atong Ginoo pinaagis pagpangama sa mahal nga Birhen Maria sa mga grasya nga ilang gikinahanglan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-onon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Maluluyon nga Dios, liguna ang among kahuyang aron kami nga naghandom sa santos nga inahan sa Dios, makalingkawas sa among kasalanan ug mga kalapasan tinabangan sa iyang mga pangamuyo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Daniel. Ako si Daniel, nahasul pag-ayo ug nakapabalaka kanako ang akong nakita. Giduol ko ang usa ni adtong na nagbarog didto ug gipangutana ko ang usa kanila kun matuod ba kining tanan. Gisultihan ako niya ug gipailan niya kanako ang kahulugan ni ining tanan. Miingon siya, kining upat kadagkong mananap mao ang upat ka hari nga mutungha sa kalibutan. Apan ang mga pinili sa Dios maoy manag-iya sa gingharian hangtod sa kahangturan. Unya nagpakisayod ako sa kamatuoran mahitungod sa ikaupat ka mananap nga lahi sa tanan nga nakita ko didto kay kini hilabihan ka makalilisang tungod sa iyang puthaw ngipon ug mga kuko nga tumbaga. Giusap-usap niya ang iyang gitukob ug gitamak-tamakan ang nahibilin niini. Buot usab ako masayod bahin sa napulo ka sungay nga diha sa ulo niini ug ang laing sungay nga mitungha usab ug sa tubangan niini nangakuha ang tulo, ang sungay nga may mata ug may baba nga nangandak ug daw mas dagko kaysa iyang mga kauban. Sa pagtan-aw ko, nakigubat kini sa mga balaan ug kini mibuntog kanila hangtod nga miabot ang walay katapusan ug ipakanaog ang hukom dapig sa mga pinili sa Dios ug miabot ang adlaw nga gidawat sa katawhan sa Dios ang gingharian. Unya miingon siya, ang ikaupat ka mananap nagsimbolo sa ikaupat ka gingharian nga lahi sa tanang gingharian ug mulamoy kini sa tibuok kalibutan ug kini yatak-yatakan niya ug dugmokon. Ang kahulugan sa napulo ka sungay mao kini. Gikan niining ginghariana
mutungha ang napulo ka hari, ug unya may lain pang mutungha sunod kanila. Lahi siya sa nanag-una kaniya, ug buntugon niya ang tulo ka hari. Musulti siya batok sa labing makagagahom, ug buntugon niya ang mga pinili sa Dios, ug maghuna-huna siya pag-usab sa mga panahon ug sa balaod. Ug itugyan sila kaniya sulod sa tulo ug tunga ka tuig. Apan sumala sa pagbuot sa hukmanan, kuhaan siya sa gahom, ug kini malaglag gayud ug mawala. Ug ihatag ngadto sa mga pinili sa labing gamhanan ang gingharian ug ang gahom sa mga gingharian ubos sa kalangitan, mapanag-iya sa katawhang pinili sa Dios. Walay pagkatapos ang ilang gingharian, ug alagaran sila sa tanang nasod. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Hatagi siyag himaya o pagdaig, nga walay katapusan. Hatagi siyag himaya o pagdaig, nga walay katapusan. Kamong mga anak sa mga tao, daygan ninyo ang Ginoo. Daygang bayawa siya, labaw sa tanan hangtod sa kahangturan. O Israel, dayga ang Ginoo. Dayga ug bayawa siya, labaw sa tanan hangtod sa kahangturan. Hatagi siyag himaya o pagdaig, nga walay katapusan. Mga pari sa Ginoo, daygan ninyo ang Ginoo. Dayga bayawa siya, labaw sa tanan hangtod sa kahangturan. Mga sulugoon sa Ginoo, dayga ang Ginoo. Dayga ug bayawa siya, labaw sa tanan hangtod sa kahangturan. Hatagi siyag himaya o pagdaig, nga walay katapusan. Mga espiritu ug mga kalag sa matarong, dayga ang Ginoo. Dayga ug bayawa siya, labaw sa tanan hangtod sa kahangturan. Mga balaang tao nga mapabsanon ug kasing-kasing, daygan ninyo ang Ginoo. Dayga ug bayawa siya, labaw sa tanan hangtod sa kahangturan. Hatagi siyag himaya o pagdaig, nga walay katapusan. Hallelujah, hallelujah,
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ko ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, busa pagbantay kamo, ayaw kamo patuyang sa pagkaon o pag-inom sa makahubog nga ilimnon, o ayaw kamo padaog sa mga kabalaka, mahitungod ni ining kinabuhia, kay tingali unyag, hikalitan kamo ni adtong adlawa, kay moabot kini sa tanang mga tao sa tibuok kalibutan, ingon sa usa ka litag. Busa pagbantay gayod kamo, o pagampo kanunay, nga makabaton kamo kalig-on, aron makaatubang kamo, nga dili maunsa niining tanan nga mahitabo, o makabarog sa atubangan sa anak sa tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Sa atong unang pagbasa, nahisgutan na sa diri ang nakita ni Propeta Daniel, ang mga mananap niya nagrepresentar dito sa lain-laing mga hari o gingharian sa kalibutan. Niya mga bangis kay sila, o ang katapusan naging harian nga bangis kaayo, nagpanamastamas sa Ginoo. Wa siya moila nga siya usalang kabinuhat, og siya na naghari-hari sa tibok kalibutan. Gipangpatay niya ang tanang mga tao nga dili niya suod, pero sa katapusan siya gyud mo'y gipatay sa Ginoo. Karong adlaw maoron ang katapusang adlaw sa atong simbahan nga 2023. Og mang adlaw musugod na ang bag-ong tuig sa simbahan nga mao ang Advent, first Sunday of Advent. Niya gipahinomduman ta nga sa katapusan ang mga tao sa tibuok kalibutan nakaila o wa kailas Ginoo, matud pa sa atong Ebanghelyo, moabot kini sa tanang mga tao sa tibuok kalibutan ingon sa usa ka litag. Og nganong mura maglitag, kay kanang litag makugang man ta ana, makalitan ta, maigking niya, inig kaigking na nato, iniglibkas niya, nakuha na di ay ta. O na sa una manglitag man ko og manok ihas, og kanang mga maglakaw-lakaw sa kabanwaan ba, usay makakuha mi og kanang iring nga ihas, kanang tawgo na mog tinggawong napay maral, usahay tikling, usahay manok ihas, usahay ilaga mo'y makuha, pero kanon raman as ilaga ang higot, maputol ra. Pero kanang litag, tanaw na nimo, basta litagan ni, mura na siya og ordinaryo kayong lugar, niya naapagay mga lamian nga mga pagkaon, butangan kanang gitawag na tugpaon or bait. Ana niya ang manok ihas or kinsa tong ganahan sa paon, mukaon siya didto. Niya iniglabang na niya spikas, kuha dayon siya sa litag. Dinhis kalibutan mao sa nay gibuhat sa yawa nato, butangan tag paon, sama ng kwarta, dungog, bisan kaning atong gahom, gamhanan man sa tang mga tao, makamugna man sa tag mga butang usahay murag katingalahan, sama aning atong pag-construct og mga buildings, pag-construct anang mga infrastructures nga usahay murag masiga atong mata, kay murag dili na gyud katuhuan ba nga ang tao mo'y naghimo. Gamhanan kay ta, sama ana sang mga equipments nga mo construct, mo kaut nga tus dagat, makatukod pagdagko og tag-as kaing building,
nga naa nagtugkad sa dagat. Ingon ana kangilngig ang tao, nakahimo tag mga eroplano nga mulutaw sa hangin, mutabok pa ngadto sa laing planeta, kana mga space shuttle, mga barko nga porting dagkua mulutaw sa tubig, magda pagyog mga daghan kayong eroplano, sama ang mga aircraft karon nga gipang tungtong sa kaning mga barko nga igugubat. Mao nang ngilngig kay tanawon, pero kining tanan bisag unsa pa ni ka maayo, apil na nang naghimo ana mga atomic bombs, mga nuclear weapons, mapapas gining tanan. Mao na unsa may maayong buhaton, matod pas atong tubag sa Salmo, sa tuy atong tubag, limot na Salmo. Hatagi siyag himaya og pagdaig nga walay katapusan. Ang ato gyung buhaton kada adlaw magsige ra gid tagdaig sa Ginoo. Nya nganong ato mangdaygon ang Ginoo? Una, tungod sa gasas kinabuhi. Gilingay mong tupad din nabuhi pa ka. Na buhi pa ka. Nya sunod, tungod sa atong nadawat gikan sa Ginoo. Kinabuhi nya gitagaan sa taniyag daghang mga nindot nga grasya sama sa atong kaning mo eskwela na asatay intellectual capacity nya makalpasarta na pagitay board exam nya tawgon dayon tag professional. O kana dako kay nang gasa, pero giunsa man nimo paggamit ang imong profession? Gigamit ba nimo sa pagdaig sa Ginoo o ang imo ng kaugalingon mo'y imong gisigihan o presentar aron daygon? Kining akong pagkapari mao ni gasa nis Ginoo. Nya ang pari murag gamhanan kaayo, bisag unsay isultis pari mahitabo gyud. Apil na gong Ginoo, musunod gong Ginoo sa pari. Inig pandong sa among kamot diri sa formula sa consecration, mahimo dayon nga buhi ang Ginoo diha sa bayhon sa pan ug sa bino. Grabe kayo ning gahuma. Nya ang pari makapapahawa og yawa sama ng paghimo anang exorcism ug uban pang mga sacramentalization sa tanan na gusto namong bendisyonan ginamit ang formula sa simbahan. Apan ang pangutana, kaming mga pari, amo bang gigamit ang among gasa sa among pagkapari aron pagdaig og paghatag og himaya na way katapusan ngadto sa Ginoo? Nya unsa may role pananglitan namong mga pari aron ang among tanan nga gibuhat naghatag og himaya og pagdaig sa Ginoo? Mo nang duna sad mi gitawag og way of life, the life of poverty, the life of chastity, celibacy, and the life of obedience to our bishops or superior sa simbahan. Musugod na gani mi og padato sa among kaugalingon, kanang madato na mig maayo, awa na kami na maoy daygon. Musugod na gani mig pasikat og maayo nga kami na gyud moy hawod kay tanan, awa na patay ng Ginoo. Magsige na gani mighimo aning mga sikreto-sikreto nga relasyon sa mga babae o relasyon sa mga laki, depende las hilig kana bang itawag sexual relationship. Wa na patay na, wa na gyud magdaig sa Ginoo, pinaagi namo. Nya kumusta man sa inyong tan-aw sa akong gibuhat dinhi, makadaig pa mo sa Ginoo o makahinaway na mo? Kana bang makaingon ka bang pari manunta nganong na pari pa man mao sa nga tong kinabuhi. Ang mga bata, batanon o mga tiguang, mga tiwasunon, nindot kaayo nga ang Ginoo makita din hinato. Mao na ang mga santos sama aning atong patron San Vicente Ferrer, labi na gyud ang mahal nga Birhen Maria,
Sa buhi pa sila dinis kalibutan hangtod na gyud namatay, nagdaig sa Ginoo ang ilang kinabuhi. Gipuy-an nila ang pagkaway sala, ang pagantos ug ang paghigugma ngadtos mga tao hangtod gyud katapusan. So hinaut unta nga niining ato karong pagsulod na sad sa bag-ong tuig sa simbahan, bag-o na ang atong kasing-kasing. Nga kining tuig diin ang atong simbahan nag-promote og synodality, the synodality of the church, ang pagkahiusa sa tanang sakop sa simbahan, ato taning puy-an og padayonon niining tuig na sad 2024 giniyahan sa mahal nga Birhen Maria. Ang ato dinhing simbahan sa atong parokya, sige kog baligya ninyo og slots, amot nakapalit na baka mo, ubay-ubay na taghalin sa atong sitiyo, ugma na lang nako ihatag ang update, ang ato sang SBF dag, medyo gamay pa para nistong kumbinto, niya ang ato sang DSAP na apay balanse. Nganong ato ning gibuhat, kanunay nako nang gipahinomdom aron makahatag tag pagdaig og himaya sa Dios. Pinaagis atong mga ginagmay og dinagko nga pagpaambit sa atong mga grasya, labi na gid ning kwarta. Ubay-ubay na sad tag nahuman nga mga balay, nahurot na natog panghatag ang mga bugas nga akong gilantaw nga ikahatag kadtong 3,600, murag na sobraan pa gani gamay niya, ato na siyang daygon ang Ginoo. Kining tanan atong gibuhat aron dunatay relasyon sa Ginoo ug mahimong buhi ang presensya sa Ginoo nga labing gamhanan dinhi sa atong taliwala. Ya, katapusang lingi sa imong tupad ing na padayon tang maghatagay og gugma, ing na padayon tang maghatagay og gugma, dili sulinga. Niya magpadayon taghatagay og gugma tungod kay ang Ginoo nahigugma manato. Manindog ta. Mga igsuon, magampo kita ngadto sa Dios nga atong amahan nga gamhanan sa tanan ug manggihatagon sa mga nanginahanglan. Masaligon kitang moingon, Ginoo, ampingi kami diha sa imong gugma. Ginoo, ampingi kami diha sa imong gugma. Nga ang simbahan dili unta mapakyas pagpahinumdum sa mga matuohon nga magmabinantayon, magmaampuon ug magmakugihon sa paghimog mga maayong buhat. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ampingi kami diha sa imong gugma. Nga isip katilingbang matuohon, dili unta kita mapakyas pag-ila sa pag-abot ni Kristo diha kanila nga atong mahimamat matag adlaw. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ampingi kami diha sa imong gugma. Nga magmanggiloyon kita ngadto kanila nga nakasinatig mga kalisdanan sa ilang kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ampingi kami diha sa imong gugma. Nga ang mga idaran, ang mga nag-inusara ug ang mga masakiton makasinati sa makaalim nga presensya ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ampingi kami diha sa imong gugma. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ampingi kami diha sa imong gugma. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ampingi kami diha sa imong gugma. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo
ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ang pingi kami diha sa imong gugma. Nga ang mga nangamatay, makahimamat kang Kristo, diha sa ilang pagpanaw, padulong sa langit, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ang pingi kami diha sa imong gugma. Ginoong Dios, ihatag kanamo ang among gipangayo kanimo kay amo ning gituboy diha sa pangama sa mahal nga Birhen Maria, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Blessed are you, Lord, God of all creation. Thanks to your goodness, this bread we offer, fruit of the earth, work of our hands. It will become the bread of life. Blessed be God, blessed be God, blessed be God forever. Amen. Blessed be God, blessed be God, blessed be God forever. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa kapuslanan sa tibok niyang santos na simbahan. Ginoo, kami nga nagpasidungog sa inahan sa imong anak, nangayo nga mahimo unta kami nga halad nga way katapusan alang kanimo, gumikan sa imong grasya, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manaw sa Maanausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, Among nagibayaw ngadto sa Ginoo. magpasalamat kita sa Ginoong nga atong Dios. Angay matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, ug nga magadayeg kami magpasidungog ug magsangyaw kanimo diha sa paghandom sa bulahang Maria kanunayng Birhen, kay nanamkon siya sa imong bugtong anak, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo ug sa way pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen, mipahimugso alang sa kalibutan sa kahayag nga way pagkapalong nga mao sa Jesucristo ang among Ginoo, ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhonong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ngadto siyang mga tinunan ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nangayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan among anak sa mga langit, pagdaay ko ng imong ngalan, muabot ka na ang imong iharian, matuman ang imong bago. Sa yuta maingon sa langit, ang kalan mo namo sa matag-adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaluan kami sa among mga sala, maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa mga pagsulay, inunualuwasan kami sa kadamutan.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kanturan, hangtod sa kanturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaanaw sa kanino. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ko amay ng kalawat kanimo, apan ipamulo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos, anak kanimo, bulan ka sa mga babae nga tanan, ugulahan ng bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iyampo mo kami, mga makasasala, karon ug sa takna sa kamatayon, karon ug sa takna sa kamatayon. Amen. Magampo kita.
O Ginoo, kaming nangalawat sa langitnon nga sakramento nangamuyo sa imong kaluoy. Kami nga nagpasidungog paghandom kang Maria kanunayng Birhen sa among pagsunod kaniya, makahimo unta pag-alagad ingon sa angay sa mga misteryo sa among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kalig-on sa pagtuo. Ana bang dili na ta makalitan sa mahitabo sa kalibutan. Ang ato lang buhaton, ato lang yung sundon ang mahal nga Birhen sa pagsigi og hatag sa tanang grasya nga ato sad nga nadawat gikan sa Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo Manasab kaninyo. ug manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Maria, babay sa pagtuo. Maria, inahan ni Jesucristo, nausabi tuon sa kadagatan, danagan mo kami, kaming tanan.